Hey guys, madong adlaw na tong tanan. Sobrang adlaw guys. Hapon naman dari sa amo. Tawang pa ko ka-vlog kay dito ko kandihay nagkwas medical. Nagpa-injection anti-tetanus. Pag nagbayad, katong nakabangga na. Salamat sa Ginoo kay danay tambal ya. Kapalit na. Nagtambal na. Ganiha, nag-allergy mong kus anti-tetanus mo nagresipaan ako bagko nakasugod ako inom ganiha di nakadungot-ngot. Salamat sa Ginoo kay kumaprohan langga pa dito Ginoo ang motor na gamay gas-gas kani siya silikusib ug go ang musikla ketas lagi pagkaadyo. Napay huwag kaldero ang kamot gikan ko nagdungag ito dia naday ko kuan arang ganiha pa ko kabantay padik nga arang dakay nadari dapit sa kan dari lingkod sakit kayo dali ang dari igo nga nay nag-ingan ba kanang mga dato na lagi ron dato nga bijag batasan pinuunay bahala nimo ingan man karma Israel kuno disgrasya jud di ka makaingog karma Israel oy kay nagtadjak pagkalibutan basig ikaw masunod og kabangga magawaan ka nung ingan kag karma Israel. Di mag hinambog kay tangtanan makaagi magitag disgrasya basig mas magarabi pa ng imo kaysa kay garabi ka makapang istorya karma Israel makarma lagi pug ka. Liim ko sang ilap ba? Uy, isira na rin bintana dari. Ay, kuwan. Sakit ang ininjikan dari huwoy. Gitis mo ko dari o dari da. O di ba allergy? Pagka pakabot og 30 minutes napuwa magkani. Ang gilinginan napuwa lapas dari kapuwa allergy. Matog palit na paglaing kuwan sa anti-tetanus mahalo na lagi po pero may sakit kago inig libang inig lakaw maado gali kay wa mo karabi yun kung dari skilid ingana ka taas garas maado po kay wa nakitag unod. Ma, naigda kapag kakalang diskusya? Naigda. Adi-adi dari ada jom dia. Agaray. Talaga po. Ganiya pa ko kabantay dani. Sakit ka do kuwan. Masabot. Nijigda. Ko ano hubag? Sakit ka karma Israel kuno ko. Karma Israel bitaw. Okay. Karma Israel. Pamay imong karma. Masig di ka kaulis injog mauhon. Di palabis imong mga pang istorya. Nagsaligi dato na sus. Kanang kwarta o kadato nimo di na madas kamatajon. Nanunuway kag naong katawan ka na ikaw na po yung Ginoo na din sayod ikaw hinimbahon yan pag every month kumpisal ang pero batasan maaga pagbatasag iro bisag in sa kahinambahon o imong batasan
Bija jekas manunuway jekas tanang manunuway. Manok be, buga. Manam kog ding kumba ang tanig nam ka wa may lobe. Kami ilagay pahilot kay sakit ang kalawasan. Kilantanin ko. Tapos hapon kilantan ko. Tagko ang kanin suda ni. Kainom na ka ganun naman. Hapdos ka doon kuto-kuto, kutas. Kutas ka ato. Dari na. Madugal ka nag-jacket ko. Wa pa ko nag-jacket kaya naka-jersey ba ko na. Nakainganir ko suog hapon. Uga, madugal ka nag-jacket ko. Impas tayo mga gastos na gamay. Tuhod may nagarabi. Huwag kang katong pasa. Sakit ka doon. Nabagan. Huwag ka niyang daan na. Sakit ka doon. Kuha mo ito kay tabuha guys. Nakaparking ko. Kaya inanta ko kuhaan sa U-box na ho. Pagka tagtaod niyo kerata na ho baka man nagudod na kuanam ko panay nga na nahando sa motor. Ilang motor mo ni naigo siguro ning karing sa paan na katong nagtakang pajot. Dugay gali ko kabakod. Abi ko matay na ko. Grabe sikita dyan. Di kang motor na nga nagang motor nagkasgas o gamay. Ang nakabangga na ho nisamad po dari kilay. Salamat ko sa Ginoo kay wa kumabali eh. Salamat si Lord. Nalagay na yung karma Israel. Harapod kaso ka hambugira. Harapos kahambog mo yung karma Israel. Bisag unsa ka dato, dani matigba ka. Di na madani mo og matigba ka kaning mga kambog ka dato. Pueh. Manunuway dako. Just manunuway. Disgrasya jud. May bawaan ba na tag disgrasya? Madisgrasya ta mo ingon ba madisgrasya karon. Bright magkaka, binula ka. Ikaw, madisgrasya ka. Madisgrasya ka ron. Di, dyan may bawaan, disgrasya dyan. Sakad-sakad ka ron sa sige na pag-drive og motor. Karon naman po ko na kuhan. Wa dyan ko makrasakad. Motor katuig na ng motor. Wa dyan ka suway. Gas-gas na makras. Wa dyan. Na di, panahon nga madisgrasya. Hindi palabis yung pang-istorya kay di sa tanang oras imo sa mga nangument na ho nga isa itambal. Salamat ninyo guys. Itambala ni nanay gapon og ditibik-pik og kuan duga sa kamunggay. Grabe nga prusa lagi hilak karang hilak sila karang kaprusa. Dari spikas og nagarabi pa po na. Sus. Sakit gali ko. Puwa-puwa. Ang labing inita. Manggod po dari. Sakto lagi po rin nakainom ko antibiotic. Kaya rin di ka dumit-pit. Kaya na-injikan po ko anti-tetanus. Mararaman tong gipakuan sa makabangga na ho. Nagpalit rin dari ng resita. Kaya agang resita dari. Wala ni kabuok.
4 ka buok, 2 sa anti-tetanus, 2 ka injection. Di bali na tulo na kay damay isa reseta bag-o. Ja, go amosikla 21 ka buok, 3 times a day. 7 days. Silicosib 2 times a day. Kani silicosib mo ni imnan og magngat-ngat. Nainam ko ganiha kay gabi higad grabe. Wa ko nakainom. Karon pa man ning adlaw ko nakainom gabi wa ko kainom sa kada diskusya ko nag-inom ra ko pinamik para ngat-ngat. Kaning kirsita karon pa man na nainom. Gahapon ning kirsita ganiha pa na nainom. Kuan, wate ko ito gabi eh. Karabing ngat agad ang ang giputo sa habah kay ang labara. Karon kaning dani Dani. Sakit ka ito. Gilisayan po ko. Wow, anong gilisayan ko? Dari yung gilisayan ko. Sakit ka ito. Hindi ko pasalamat sa ino kay hindi ko pasagdi dyan. Atong tangara guys. Igo ako dari naghatod ni Lexi kay gikan mi nagpalit og vitamin si Lexi kay katong gihatag niya tinurli na nga 1K. Ang gipalit og vitamin si Lexi og mga biskwit. Kahapon. Salamat sa Ginoo kay was Lexi maapil pa jeng nahataw pang na uli dari si Lexi. Kaya pagkatata na pag uli ng Lexi niya tukos lungsod kay mura mag nakahana ko tabo man di ay nanaw ko kinhason. Makukabot dari pa ko ila kapitan dapit ma-open ko siyo box tanaw kung napabag kwarta na dana wala ko ka-open lagapak nag-agi bangga na grabe tinahod matay na ko wapon dyan lalim dyan ay madisgrasya di lalay madisgrasya maong pag hinahinay pang istorya nga mga karma kay kitang tanan ay karma pag hinahinay si istorya kay basta ikaw na pa yung karma marani guys kay makaon ako kay kitasan ako di na ko'y tambal imnan. Bye guys, God bless. Salamat sa inyong concern dari na sa inyong mga comment.